Asa man ka? Yung kayo mo kong palayason. Mulayas ka. Mulayas Guilty ko. ka. Guilty ka. Layas. Wa kay ayaw pagkabana. Barbiting ko ang irimit ni mo imong sweldo. Nagpisyo jud ka. Sus, kalingog-ngog ba nimo? Mura ka guwa na anad. Kasi naman nasakto akong sweldo. Adi, di nabisyo jud ka. Be, tanawa na ako. Kinsa man ning bebe, kinsa man ni. Kaya si Bebe, muna na ikaw pa ako sa trabaho. At oban sa trabaho sa ni babae ni sa laki. Laki na. Si Bebe, kauban ako sa trabaho yun. Muna ilibman na mo. Ala, laki, tanawang cheto diri oh. Mga palit ko sa napkin mo duha ka dangaw. Nabisyo ka, layas. Sige, mulayas na ko. Asa man ka? Yung kayo mo kong palayason. Mulayas ka. Guilty ka. Mulayas ko, mulayas. Alayas pa. Ay, di nak. Mulayas ko nak. Alayas. Mulayas ko nak. Oh, mulayas ko. Hala, uy, noon sa nang bawas na magpiayon, uy. Nagsige mag-away. Hala. Mulayas ko. Kayo guto sis. Daghan yun day ay, grabe. Daon. Grabe. Paglungas sis, ito daghan to, kini ha. mo puto sis. Uy, mga jay. Oh, Kung sige masilat away na mga jay, uy. naampo. Unsa naman sila mga kadaadlaw na sila mag-away na sila day ay. Nanghingoto rami diri. Tagaagi dyan ako jay, mag-away dyan sila jay ay. Hoy! Mumilay gibuhat ha? Sige na mo palibag, pasumangin ang panguto-nguto ha? Wala, Mangyisbis mo, pahawa! Baaling bihana. Langunguga. Oh. Gayaw-yaw man. Na, asawa na ko tay. Daghang kig duda. Sige lang siya, gaduda na ko. Kanang inyong problema yung pagka magtiayon ba, murag sukad pa man na sa una. Huwag ya po na mahatagi ninyong solusyon. Ah, banha kito tay eh. Ako napulaan na gyud ko tay. Sus pastilan. Mo na lagi niya kung giingon sa una nga magminyo mo nga di lalim ning kinabuhis ka minyoon. Kana kinaa naman ha. Barugi na ipakita nga amahan ka diya sa imong pamilya. Ang inyo lang buhato no, siguro aron mahapsay mo ba. Istoryahan ninyo ang problema nga moabot sa inyong pamilya. Dili na sulbad kanang mulakaw, mulayas, magdinakanay sa baba. Di na mo isulbad sa problema. Ang mas maayo diha og kinsay nasuko ninyo, ug wa ka masuko pagpaubos. Ingon ana, dili kay mudako ang usag tingog nya mudako pug ka. Pulaan ako na tay. Halos kada uli lang gyud ako sa balay. Dako tingog yawan pa ko. Na barugi na lang gyud na dong kay Sa klasihan ng pag-asawa. sa una bitaw wa gyud ko maingon nimong pagbinyo. Naaram na ka diha! Pole! Dahil sa may kuan yo dire. Sa naara ka ng pahaba na sa kang tatay diha! Pole ta! Saba ni Ray. Imo kong palayas karon, imo kong papulion. Pole lagi, pole! Unsa ra gutaon ta? Kamuno Sige ng pahaba ni tatay ha? Kuan kining husaya na ninyo. Pag-istorya mo dito. Di na solusyon ang magdinakanay sa baba. Di po na solusyon nga mulakaw. Usa man pagasulbad sa inyong problema kung ingon ana ang inyong pamaagi. Pag-istorya ko na mugtarong, may sakto na mo edad. Kana kay inyong gisudlan ng kaminyoon, inyong barugan. Dili kay mga matay na lang mo. Mamiya na lang mo ning kalibutan na ingon ana gihapon inyong sitwasyon. Maana gini ron. Palayas ko mo papulion ko mo. Pole! Daya ng baba ninyo. Daan pa sa una tay. Di lagi mo sa pagkat karon. Tila ninyo oy mura Sa mo. pulaan lagi ko mo tumaha ka. Tanawa ra. Wakay kwentang pagkabana! Layas! Wakay hinundan pagkabana! Imong swilo kuwang nasab! Atong ngingagi, kuwang na pod! Ring boys, DMD Live guys, o ni Janile para sumala, o Alicia Gonzaga Highway. Yatis bibi na siya. Bibi ya. Bibi to nga magpapalit og lapit sa kadagaw. Shout out po ko sa akong gipaabot nga babay. Lay.
Laos. Shout out mo ako sa akong ex, ang gibiyahan ko kalit. Shout out ko sa mga mananaw dira. Shout out. Kasi shout out mo. Akong kanding nga pirting gwapa ha. Shout out ko. Dili ni ako aday sa mong silingan. Iyaan ako. Oh. And what's up guys? Thank you so much sa inyong pag-support sa among video. And daghang salamat no kay niabot na tag 1K. lapas na 1K ang atong subscriber. Thank you so much guys sa inyong pagsuporta. Salamat kayo, salamat. Yeah, hopefully dili mo mapulan. Ikaw na pag-shout out. Wala na. Mura kang naglag-green. Thank you so much guys and don't forget to like, comment, share, and subscribe.